sumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan na di naghihintay kundi ang aking mabatid na ang loob mo siyang sinusundan.
sulod ni misa, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga musunod nga intensyon. Misa pasalamat nila, Mr. and Mrs. Jonathan L. Serida and family, St. Peter the Apostles, 20th JTK Day, Mr. and Mrs. Martin Villones and family, Edgar and Sharmila Alfipsi, 19th wedding anniversary. Alang sa kapahulayan sa Kalagnila, Felipe, Chufila, Junior, Christina, Pedro, Saturnino Sino, Francisca, Felicissimo, Rogelio, Lucia, Sinforiano, Elmer, Erwin, Carlos, Eufemia, Agustin Sr., Yonila, Seriaca Sr., Seriaco Jr., Crescencio Sr., Porfiria, Crescencio Jr., Rosario, Rogelino, Remerio, David, Lucinda, Ariel, Marshall, Ursula, Rosario, o Quirino. Mga igsuon, ania na kita karon sa unang Domingo sa Kwaresma. Diha sa Ebanghelyo, atong buhugan si Jesus nga nagpuasa sulod sa kap-atan kaadlaw o gitintal sa nagkalain-laing paagi apan nagmadaugon pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Ako usab sa ulong karon ang Migrants Sunday. Isip pahinungod sa atong mga isika Pilipino namihalin na sa ilang naandang lugar aron pagpangita o kaayuhan sa kinabuhi. Ang ngayon ni Santos nga misa mao si Reverend Father Rene Ribac, palihog mangindog ang tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ang kinabuhi puno og mga options ug usahay malipata. Kini nga mga pilianan sa kinabuhi mao pud ni at the same time gamiton ni taning aron na malihista sa husto nga dalan. Aron kita maandam sa pagsaulog ni Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako gayamot. Sa una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kanilay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyon ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita.
O Dios nga magagagahong, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagabanhaw ni Kristo, ug tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog ng lingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Hinises. Unya ang Dios miingon kang Noe sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan, tali kaninyo og kanako og sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo ang mga langgam, mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap. Tanan gayod nga nagawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan, tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayod puuhon, pinagi sa lunok ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayod laglagon ang kalibutan, pinaagi sa lunok. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo, tali kanako og kaninyo, ingon man sa tanang mananap. Palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan, tali kanako og sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit, ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap nga dili ko na gayod laglagon, pinaagig lonop ang tanang binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Ipaila kanako o Ginoo ang imong kadalanan. Tudloy ako sa imong agianan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloy ako, ka ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Hinumduming ang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo o Ginoo. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Maayo og matarong ang Ginoo. Sa ingon niini, iyang gitudloan ang makasasala sa dalan. Iyang giagak nga mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudloan nga mapaubsanon sa iyang dalan. Ang imong dalan o Ginoo, gugma ug kamatuoran, alang kanila nga nagabantay sa imong kasabutan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya nga ingon nga tao, apan gibanhaw ingon nga espiritu.
o sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios, samtang siya mapailubon nga naghulat kanila diha nga sinuwa naghimo sa arka. Walo lamang katawo ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon magluwas kaninyo. Dili pinagi sa paghuga sa buling sa inyong lawas, kundili pinagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios ikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo nga miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios. Naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog na mundo. Ang mga pulong mo, Ginoo, magligonon ta sa among pagtuo, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal na kasubuan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ang pagsangyo sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya didto ug kapatan kaadlaw ug gitintal siya ni Satanas. Didto may mga ihalas nga mananap apan may mga anghel nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa mayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayon ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuhui ninyo ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Malipayong Domingo sa Kwaresma kanatong tanan. Malipayong Domingo, Father. Malipayon ba atong Domingo? Unang Domingo sa Kwaresma, kung inyong nabantayan, matagtuig, dali kayo. Disod siguro mabantayan. Kanang gisaulog na to ning kuan, gipahinungod na to sa itong mga migrants nga mga igsuon. Kanya kung inyo pong nabantayan, matag unang Domingo sa Kwaresma, ang ato ang Ebanghelyo, magisgot yun na og tentasyon ni Jesus. Nya namalandong ko ana ba nganong diri man jud ni gibutan ning Migrant Sunday sa unang Domingo sa Kwaresma unya magisgot ang tentasyon naman mo'y mga kaila, mga paryente nga naapod nilangya pod sa laing mga dapit, laing mga nasod aron manginabuhi. Pangutan-a sila, kusog ba jud ang tentasyon diha? Di ba maingon sila, sama ra pod diha, kusog sad. Bisag asa ta, kay usahay matinud-anon ang naa didto, ang nabilin man diri ang natintal. Mga igsuon nindot nga hinuklugan, unang punto sa pamalandong ang Kwaresma gilang uban og 40 ka adlaw. Pero kung imong ipon, musubra gud na. Nganong 40 man atong iingon, tungod kay ang maong numero simbolik ni siya nga sa ato pa igo nga panahon, igo nga katas-on, nga unsa nga adunay mahitabo nga kabag-uhan paghuman sa maong panahon. 40 ka adlaw, 40 ka tuig, ngalan nga 40, this is something symbolic. Sa mga ang katawhan sa Dios 40 ka tuig nga naglakat diha sa disyerto, sa kamingawan.
O guman ni ana adunay kabag-uhan nga ilang nasinati ang ilang pagsulod ngadto sa yuta nga gisaad kanila sa Ginoo. Ang maong Kwaresma misulod ta, mibalik ta sa atong desierto nga kasinatian. Di man siguro nga desierto moadto ta didto kun dili mosulod ta sa atong kinahilagman sa atong kinabuhi. Kung moingon ta naay quarantine, Lenten season is an experience of spiritual quarantine. Mubalik lantaw ta, musulod ta sa maong proseso sa pagbag-o, sa pag-purify sa ato ang kaugalingon. Mao na nga pag-abot unta sa pinakadako nga kasaulugan sa simbahan, ang maong Easter, adunay kabag-uhan nga mahitabo. Mogay nga na aduna tay mga pagbansay nga pagabuhaton nato niining panahon sa Kwaresma. Di ba mga pagbansay unsa man to? AFP, not Armed Forces of the Philippines, kundi almsgiving, fasting, and prayer. Muna ang mga pagbansay nga itong buhaton, kay lagi nangandoy man ta, nga human niining 40 kaadlaw, adunay kabag-uhan, igo nga panahon, aron nga mabag-o ang angay nga pag-uhon. Katong maayo na, we become better. Katong dili maayo, we become good. Katong better na, we become best. After the 40 days. That's the first one. The second is that dili lang ni atong paningkamot, kundi ang pagsulod nato sa maong panahon, makigtagbo ta sa Ginoo nga una sa tanan mo'y nagluwas kanato. Naghatag kanato sa daghan kayo nga mga kahigayunan nga mahibalik kaniya. Gari sa itong unang pagbasa, klaro kayo sa may hinungdan nga gihugasan sa Ginoo ang kalibutan tungod sa kasalanan. Gusto niya nga i-purify ang maong kalibutan. Kailan man tagbangaw, no? Kailan mo bangaw? Masagyan ang bangaw? O ako, dili kayo ko na ba? Bangaw is rainbow. Yeah, rainbow. Humang sa maong lunok, nisaad ang Ginoo ngadto kang Noe og sa iyahang pamilya nga dili na niya hugasan ang kalibutan sama sa iyang paghugas niini diha sa dako nga lunok. Mo na nga kung namay mga lunok karon ay mga bagyo, schedule na dili dungan sa kalibutan. Nawa ni sulod na si Auring. Nisugod na si Auring. Ay lagkabalaka. Nanaad na ang Ginoo nga dili niya hugasan ang kalibutan sama siyang paghugas sa panahon ni Noe. Mobay nga diya sa itong ikaduhang pagbasa, ang maong paghugas gitandi ngadto sa bunyag. Gihugasan kita, nalimpyo kita, kining nabilin sa katawhan, sila ang limpyo, sila ang giluwas tungod sa maong paghugas sa Ginoo. Sa bunyag gihugasan kita, nalimpyo kita. Apan diha sa pakiglambasog nato sa kinabuhi, kadaghan punta nga nadagma, kadaghan punta nga nasipyat. Muna nga kung atong lantawon ang pagsulod nato nining maong Kwaresma nangandoy taog kabag-uhan. Una sa tanan ang pagbag-o dili ni paningkamot lang, kundi gasa sa Ginoo. Ang Ginoo muhatag kanato sa tanan nga matang nga tabang aron nga mabag-o ta. Apan kung kita di punta abli sa maong tabang sa Ginoo, of course, walay kabag-uhan. Nangandoy ang Ginoo sa ato ang kabag-uhan. Iyahan ning lihok ang pagluwas kanato. Mitubag lang kita sa unang lihok sa Ginoo. Amen. Muna mga igsuon, nangandoy ta og kabag-uhan. Apan ang maong kabag-uhan mahimong posible kung mosulod ta sa pakigtagbo nato sa Ginoo. Almsgiving, fasting, and prayer, these are things that we do in order, mga konkreto ni sila, mga pisikal ni sila nga mga gimbuhaton, apan ang atong gitinguha something internal, something spiritual, aron nga mas makapugong ta sa atong kaugalingon. Ug mao ni ang ikatulo nga punto. Kana ganing ang kinabuhi puno gayon sa mga options. Dahil sa itong Ebanghelyo, si Jesus human sa iyang bunyag, gidala sa Espiritu sa kamingawan. Aron nga magpuasa. Remember, 40 days. Long enough
Human sa iyang bunyag, gidala siya sa espiritu, 40 kaadlaw nagpundo dito, gidintal siya, apan mo siya mihatag ngadto sa tentasyon. Dahil sa account ni San Lucas ug ni San Mateo, klaro kayo ang tulo ka mga tentasyon. Diri sa account ni San Marcos, wala gimension ang tulo ka mga haylo ni taning. Pero usa lang ang resulta. Ang resulta nga si Jesus wala magpadala. Lisod ba yan ng tingtalon ka nga gigutom ka, tagaan ka, anaong ka nga paborito ni mong pagkaon, lisod na balibaran ba? Tama ba? Moadto manganita wa ta gi-invite. Di ba? Katong Biyernes, death anniversary sa akong papa, uli ko dito sa probinsya. Ika 34 years death anniversary, pero panahon sa misa ako man ang ginaingon nga wala na ta nagsaulog og death anniversary ni papa, wala na, dili ni mao atong kasaulugan kay may tag death anniversary murag guol man. So nga to ang kasaulugan matag tuig, pag ihap na to sa tuig atong ipon nga pila na ka tuig nga dalaga si mama. So 34 ka tuig na nga dalaga usab si mama. Wala mong ginasaulog. Bisan og di mag-invite, mga tudyo ang mga tao, kunya ikaw nga hintungdan, ikaw na ma-pressure. Ikaw na ma-pressure, kaya di man pwede nga mutago ka. Makita man nga muuli ka, social distancing ko dapat. Nga nanak o kang mama nga, kung dili ma-social distancing, ang mahitabo ni pakanon na nato ni tanan para walay manumbong. Pag human sa misa na ko, kunya, naapay manumbong. Of course, dili ko ito mo intensyon. Pero, kana siya, lisod mo balibad kung gusto kaayo nato o gikinahanglan nato. Kung atong imaginon ang pagpundo ni Jesus dito sa kamingawan, dili lalim, gutoman. Nya, kabaluta, sumala sa report ni Mateo o ni Lucas, ang pinakauna jud nga tentasyon kana ganing gusto siya nga tagaan og pagkaon, gamanan gud siya nganong di man niya buhaton o di man siya magbuhat og pagkaon niya. Pero sa tao nga gutom baya, ultimo gutom mga lingin-lingin nga mga bato dito, murag pan na ba? Di ba kung gutom ka, okay na niingon sila, walay dili lami kung gutom ka. Kung inviteon gani ka, ingnon ka, nailami kay nga restaurant niya, ayaw adto dito nga gutom kay ka. Kay dili ka makadistinguish kung lami ba yun ilang pagkaon o dili. Adto dito ka nang igo-igo lang, inong gutom. Makabantay ka, lami o dili. Ang atong kinabuhi, kung atong lantawon mga igsoon, usa ka dako nga pagsulay. Usa ka dako nga pagsulay kay nganuman kini puno og mga options. Ug matag adlaw mupili ta. Gani sa pag-ani nato sa simbahan, nipili ta kung unsay suoto nato. Tama ba? Nya karon kay ang mga labi na mga babae di naman nila mapakita ang ilang mga lipstick. Magbase na lang sa color sa ilang face mask. Unsay paborito nga color, mauna ang paliton. Ni-adjust po ng mga nag-produce niini. Unsa may color nga available. Katong gusto pink, pink is available. Gusto orange, nay orange, nay pula, and so on and so forth. You see, bisan sa mga gagmay nga mga butang, mupili ta o usahay lagi sa to ang pagpili dirita masipyat. Hinumduman nato nga si Jesus careful kaayo sa iyang paglispan ngadto sa mga haylo ni Satanas. Ug wala siya nagpadala bisan ni gamay kaayo. Sa atong kinabuhi, mupili ta usahay o di lang usahay halos sa kadaghanang higayon atong pilion ang pinakasayon. Tama ba? Pinakasayon. Atong pilion ang pinaka-favorable sa atoa. Atong pilion ang pinaka-pleasing sa atoa. Mao gani na mangita ka og gwapo o gwapa nga partner. Tama ba? May kaning mga buta, dili mamili.
Di ba, nagabahilot ko sa buta, ma-amaze ba na nila ba? Nga, minyo na ka, bay, minyo na. Nga, asa man mo kinsa man yung asawa, naara po diri. Asa man mo nagkita? Wa man may nagkita. Wa gid sila nagkita. O ilahalang na ramdaman ng usag-usa. Naramdaman ng usag-usa. Parehas man sila buta. Di ba? Gagmi nga mga butang sa pagpili usahay di ta makabantay kay ngano ang mga pilian nato sa kinabuhi mo ni ang gamiton ni Satanas usahay. At the expense of others kay lagi convenient sa atoa, favorable sa atoa, beneficial sa atoa, mo na nga pilion nato. Mga igsuon, nindot nga hinuplugan kung ang kwarisma usa ka panahon sa pagkamanggihatagon o exercise na to atong pagkamanggihatagon, hinuot unta nga sa atong pagpili o pagbuhat og mga desisyon kini dili lang pabor sa atoa kundi una sa tanan pabor sa Ginoo. So Jesus before ni adto sa kamingawan o gidalas sa kamingawan, gibunyagan siya. O kung saan mahitabo sa bunyag, gipaila siya, duha ang identidad. Giingon nga, kini ang pinalangga kong anak, isip anak. Pero ang mga katawhan nagpaabot og manluluwas. O gipaila usab siya, nga anak, nga alagad. Diya sa bunyag, kitang tanan, nangahimong mga anak sa Dios. Tama ba? Tungo ni anak? Amen? Mga anak pa sa Diyos. Amen. Pero ang ikaduha nga identidad, mga anak at the same time, alagad sa Diyos. Sama ni Jesus, na siya ang modelo sa maong pagkamatinud-anon. Bisan pa sa haylo, nindot kayo ang offer. Hindi lang kay kamo, bisan mga seminarista ganito sa hay. Lami kayo ang offer. Kahinumdum ko sa una, seminarian pa ko, way back many years ago. Pero ganing nag-eskwela ko dito at doon kasi mong classmate nga nagtrabaho na, gigawas sa seminaryo ba? Nga moingon nga nabuyay gi-offer nga ingon ani nga posisyon, qualified ka ba? Murag lami gani kayo i-entertain. Lami kayo i-entertain ba? Pero kana lagi ang kinabuhi wala lang ni siya nag-agad kung unsay favorable sa toa. Ang tinuod nga makalipay dili tong pinakasayon. Dili itong pinaka-pleasing sa mata, sa atong senses. Dili itong pinaka-beneficial sa tua. Kundi ang tinuod nga maghatag og kalipay sa kinabuhi kung unsa to'y favorable sa Ginoo. Kung unsa tong kabubuton sa Ginoo. Kay kining tanan, mulubad mangguni kung kini pagpili lang nga tawhanon, dili pagpili nga Dios nun. Mulubad ra na siya. Kaya ang pagbati, musaka, mububa man na siya. Pero kung moingon ka, you are committed to the Lord. Tungod kay anak ka sa Ginoo, at the same time, alagad ka sa Ginoo, then you have to die for the sake of this identity. Then God will help you. Sa panahon sa Kwaresma, hinaut unta nga intensify na to ang atong pagkamanggihatagon, ang atong pagpugong sa kaugalingon, ug atong pagkamainampuon. Aron nga atong masayran, una sa tanan, lihok ni sa Ginoo, kagustuhan, pagbuot sa Ginoo, nga kitang tanan mahiuban kaniya. Ang kaluwasan, iyahan ni, una sa tanan, nga gitanyag kanatong tanan. Ug nga kita, nga iyang mga anak ug mga alagad, gitawag sa pag-respond sa iyang grasya nga gihatag kanato matag adlaw. Mga igsuon, daghan magtentasyon sa kinabuhi, apan una-unaon ta kining mga desisyon nga pagabuhaton mo ni nakapahimo kanatong tawo kana ganing upili ta, di ba? Kay kung nayo sa katawo ningon sa kuha nga anong gitagaan ba manggutag kagawasan pader sa Ginoo ba? Nga ningon ko sa yaha, kung wala ta gitagaan og kagawasan sa Ginoo, basin og ikaw kalabasa ka, ako upo ang uban patula. Kaya nagpahimo ka natong tao, usa sa nagpahimo ka natong tao, lahi sa uban nga mga binuhat sa Ginoo ang atong kagawasan. O kung aduna tay kagawasan, mupili ta
ug unta ang tinuod na to o ang pagpili na to pabor sa Ginoo. Mailhan man nato na kay kung di pabor sa Ginoo, iniguman adunay pagmahay. Nadtong mga asawa nga naa dinhi, nagbahay ba mo sa inyong gipili nga bana taas ang kamot sa nagmahay? Walay nagmahay sa mga bana nga naa dinhi. Nagmahay ba mo nga mo na inyong gipili nga inyong asawa? Na ay nagmahay, wala. Walay mo angkon. Ang mga anak, wala man ni choice. Dili sila makamahay, nganong kamo ang nahimo nga ginikanan. Wala man na, di nila na mamahayan. Pero nganong naa sila tungod sa pagpili, tungod sa pagdesisyon ninyo. Kung ingon mo, kini magud akong asawa sa una, murag usa ka seminaryan ba, gawas na god, naminyo na. Mingon pa yun nga, kini magud akong asawa, magmunitintasyon. Pasanginlan pa, gusto gud pod niya. Ayaw na laging na tentasyon. Ingna nga mauni ang grasya, mauni ang bendisyon, dili tentasyon. Bendisyon nga gihatag sa Ginoo, and that is the will of God. Mao nay makalipay kanimo. Kitang tanan nangandoy og kalipay. Apan dili sa tanang panahon, ang kung unsay makalipay maoy mulungtad. Naay mga kalipay nga lumalabay. Ang atong gipangandoy sa kasing-kasing ang kalipay nga mulahutay. O kini ato lang nga maangkon kung mahiuban kita sa Ginoo. Amen. Amen. Una nga, welcome to the spiritual quarantine, the Lenten season. May God bless us. Palihog manindog. Atong ipadayag ang ato ang pagtuo. Nagato kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug di makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Sa wala pa'y katuigan. Diyos gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat. Usab Sa kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sulod Poncio Pilato. Nag-antos siya na matay o gulubong. Sa katulong adlaw banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya manahinayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga namatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagatuan siya sa Amahan ug sa Anak. Bungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og himaya, ug gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Ginoo nga mao'y nagluwas kanato sa mangit-ngit nga landong sa sala ug kamatayon, ug nag-agak ngadto sa grasya ug kinabuhi. Sa matag pag-ampo kitang tanan moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang atong Santo Papa Francisco, atong Obispo Romulo ug mga kaparian, magkahiusa unta kanunay sa pagmantala sa buhing pulong. Magampo kita. Ginoo dungga kami. Nga ang atong Santo Papa, nga ang mga gitahasan sa ngatong danan, magpugi unta diha sa pag-alagad, hinubanan sa grasya o kaayo sa Dios. Magampo kita. Ginoo dungga kami. Ang atong pagpangandam sa Kwaresma, magdala unta kanato sa tiunay nga paghinulsol sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagdawat ni Kristo. Magampo kita.
Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton kanunay unta nga mosalig sa grasya ug panabang sa Dios, nga kanunay mag-atiman sa iyang katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang nangamatay sapnayon unta sa gamhanan, mga kamot sa Dios ug dad-on nganha sa kahayag nga walay pagkapalong. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Nga alang sa atong kaugalingong katuyuan, mag-ampo kita sa hilom. Kinintalan namong gibangayo, binagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamaron nga ito inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagbayad paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad nining mga gasa. Pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma. Pinamong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maana ang usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ano man gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-awhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw aron sa pag-ampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kalukoy nga labing madasigon ingon man sa pagsalmod sa mga misteryo nga nagpakatawo kanamo pag-usab makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Sa imong himaya
Santos kay ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo ginalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos kanamo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatanganha kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Gituduan kita ni Jesus, Palihog. sa atong Dios ug amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo Nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-an namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo ayaw itugot na mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ug ang gahom, ug ang hinuya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Kordero sa Diyos, na nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos, na nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos, na nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Palihog mangluhod.
Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angel mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. Hesus ko, nagatuwa ko nga anak ka sa Santissimo Sacramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ubot ko mudawat kanimo, dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat sa paagi nga sakramental, umari ka sa akong kalag sa paagi nga espiritual. Dakson ko og ikaw og sa tibuokong kasing-kasing. Hiusahon ko ang akong kaugalingon diha uban kanimo. Ayaw itugot nga ako nahimulag kanimo. Amen. Habit sa Ebanghelyo walang kanato, higugmaunta ang atong isip. Apa
palihog nga nindog. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom, o nagalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makatununta kami sa pagpangandoy gayon kaniya ang buhi og matuod nga kalanon, o nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa oratio imperata. Kitang tanan, maluluyon o mapaungurong amahan, midangog kami kanino sa among paninahanglan, aron mangayo sa imong panalipod, batok ni ining kagaw nga COVID-19, nga nakahatag og kasamo og mikalas na og mga kinabuhi. Nanganuyo kami aron na imo kami sud-uon, uban sa gugma, o pinaagi sa imong makaalim nga kamot, huwag tanga ang kahadlok, sa sakit o sa kamatayon, iuli ang among paglaon, o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tao, nagitahasan sa pagpangita sa tambal, alang mo ining maong sakit, o sa pagpahulong sa pagkuyanap ni ini. Nagapasalamat kami kanino sa mga bakuna na nanugna gumikan sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit ni ining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilho, alang sa maayong panglawas, na mag-alagad sila sa mga masakiton, uban sa kahanas o kamaluloyon. Hatagi sila sa kabaskog sa huna-huna o lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok ni inyong maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaot-unta nga nambalik ang ilang maayong panglawas, panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipagangad nga walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya ni inyong panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta nga ang among pagpakabana o pagkamanuluyon sa matag usa kanamo, magdala kanamo latas ni inyong krisis, o magdala kanamo ngadto sa pagbag-o o pagpakabalaan. Kini tanan among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari, uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangot kami sa imong panalipod, o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pag-ampo diha sa among mga paninahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunan sa tanang katalagman, o mahinayaon o bulangan ni Birhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Reyes, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. palihog manindog ang tanan. Ngunong Domingo, hagi pahinumduman ta sa tulog kabutang ang 40 Dias igo nga panahon aron mabag-o kita. Ikaduha, gipahinumduman ta nga ang kabaguhan pangandoy og buhat sa Ginoo. Ug ikatulo, gipahinumduman ta nga unta ang ato ang pagpili pabor sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gikahalan ng Santos Kamisa dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.